Welcome ug happy weekend kanatong tanan mga higala ug mga kaigsuonan. Daghang kayong salamat sa inyong makanunayon nga pagsunod sa atong tulumanon takna sa pagtuon. Aniya usab kita karon sa lahi nga episode sa atong pagtun-anay sulod sa kaoras diri sa akong pikas nga bahin mga kaigsuonan. Ang atong Women's Ministries ug Shepherdess International Director sa SPUC walay lain kundi si Ma'am Pinky Cadenas Gulfan. Ug dinhi sa atong pikas nga bahin mga igsoon ang ato usab kinakusgan ug maabtikon nga Youth Ministries Amicus Director sa South Philippine Union Conference, si Pastor James Lee Divina Gracia Lantaya. Sa dili pa ta moadto sa unahan mga kaigsuonan ug atong tukion kining atong leksyon, atong pangayoon ang panalangin sa Dios sa iyang presensya nga maghatag kanatog kinaadman pinaagis pagampo kuyog ni Pastor James Lee. Magampo ta magigsunan, among langit nga amahan, among pasalamatan kani nga buntag sa adlaw ipapahulay. Nga kami Ginoo makasimba kanimo sa spiritus kamatuoran. Ug nini nga takna amo ang tunan ang lesson ini nga semana. Tabangi kami Ginoo nga amo kaning masabtan ug among mapahat ang mga buluwanon nga mga leksyon sa tanan nga magtutudlo ug sa tanan nga magapaminaw niini. Aron kamong tanan makadawat sa panalangin ug mahimong panalangin sa among pagtindog sa pagtudlo namo sa amuang Sabbath School nga grupo karon nga buntag. Itugyan namong tanan kanimo nga magbalampusan ang pagtuon ni Ma'am Pinky, ni Pastor Hesbon, ang balaan nga espiritu may magagiya sa tanan namong hanunaon ug sa tanan namong ipanulti nga kani Ginoo magdalag kalipay sa imong gingharian. Pasayloa kami ug dunggam pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Daghang kay salamat Pastor James Lee sa inunahan nga pagampo. Karon mga kaigsuonan naata sa ikaupat nga lesson nga naguluhan Mercy and Justice in Psalms and Proverbs. Kung imong tanaw ni nga amahan ug anak mga kaigsuonan nag-amutay sa ilahang mga panghuna-huna mahitungod ni ining kaluoy ug hustisya. Si David ug ang iyang anak nga mangyalamon nga si Solomon mga kaigsuonan, silang duha dinhi mo'y atong kutluon ni ining si manahuna aron tan-awon ang mga pagtulunan mahitungod sa ilang pagdumala sa mga tao nga anaa sa kakabus nga kahimtang o labi na gyud niadtong mga gipanglupigan. So paghisgutan nato nining si manahon mga kaigsuonan ang kaluoy o hustisya. Pero sa dili pa ta mo sa unahan ug atong basahon ang atong memory verse pinaagi ni Ma'am Pinky ato sang unahon mga kaigsuonan ato pagtimbaya sa atong mga higala ug mga followers din higyod sa TSP mga kaigsuonan. Pastor James Lee, kao na. Ako, Pastor Hes, nagkadto ko sa ilahang balay. Akong angkol ni siya nga nagapaminaw sa harana, sa kabuntagon, Amen. sa takna sa pagtuon, ug sa tanan niya Sibyan nato diri sa Hope Channel, Cagayan de Oro City, from Tupi, Southern Mindanao, Angkol, Heper, and Ma'am Auntie Shirley Gatilio. And then, we pray for your blessings, and napagin sila gipangako sa Ginoo nga dako na sila farm, no? And then, percentage silang farm, ilang ihatag sa buhat sa Ginoo. So, Amen. Uncle, happy Sabbath to you and to Auntie Perla o sa inyong mga sakop din na. I also would like to greet my brother, si Bong Lantaya. Tay, I'm praying for your fast recovery. And I know that maayo rin kita tayo sa atong mga balatian because everybody is praying for you. Amen. God bless you and we love you. I also would like to, karong Sabado, dito ko sa Metro Pagadian Adventist Church. I'll be there on Saturday. See you mga kigsunan nga nagkasubaybay sa ato ang takna sa pagtuon. And I just would like also to praise the Lord for the success of the evangelism camp as well as Amen. friendship camp. Wa magugo balik-balik sa dugan na panahon din nga we baptized more than 1,600 sa mga missions ug conferences nini nga summer sa tuang e-camp and friendship camp. Kaya congratulations young people for taking part of God's call and then nahimo mong kabahin sa ato ang total youth involvement nga kamo nahimong kabahin sa bulaton sa Ginoo dinhi sa ato ang territory sa South Philippine Union Conference. Amen. Ma'am Pinky. Bago pa lang gyud na human ang gipahigayon nga Division-wide Women and Shepherdess Convention dito sa Bangkok, Thailand. Greetings kaninyo tanan mga shepherdesses ug mga women nga naningkamot gyud nga makatambong sa mao nga katiguman. Og ako sab gigreet ang atong mga SI, SPUC chapter diri sa South Philippine Union Conference nga gipanguluhan ni
Mrs. Danita Kaderma o ang ubang is Isab nga naka himo gyud sa pagtambong. Amen. Ako sab gigreet ang uban natong igsuon didto sa Butuan City. Sila si Dr. Perla Dumanon o si Sir Gideon. Mga kaigsuonan, happy Sabat kaninyong tanan o malipayong adlaw nga igpapahulay. Amen. Okay, padayon na ito mga kaigsunan ng atong pagtimbaya no? Sa atong mga viewers sa Hope Channel, South Philippines mga kaigsunan. Labi na sa atong mga viewers diya sa GSAT Channel 33. We greet you happy weekend. Ato mga Hope Radio listeners, salamat kayo sa inyong makanunayon nga pagsunod sa ato ang pagsibya mga kaigsunan. Diha sa nagkalain-lain ng mga dapit di ng atong Hope Radio nagalanog-lanog mga kaigsunan. Happy Sabat kaninyong tanan labi na sa atong mga teachers nga nanganda mahalang sa ilahang paghatag og review sa atong lesson diha sa atong mga Sabbath School classes. Ato sab greet mga kaigsunan atong mga YouTube o Facebook viewers. Salamat kayo sa inyong makanunayon nga paghatag og kinabuhi og inspirasyon ining atong pagpadayon sa takna sa pagtuon mga kaigsunan. God will bless you all across the globe. Malipayon kami nga naa kamo dinha nahimong panalangin ug kabahin usab kini nga atong materyales mga kaigsunan nga kada semana inyong giatangan. And of course dinhi sa Santa Ana SDA Church din hilang sa NCMC mga kaigsunan Taguluan, Misamis Oriental. Atong gigreet ang atong mga kaigsunan dinha labi na gyud kang Sister Maristela Alfeche Zulita. Happy weekend kaninyo ug sa tanan nga mga kaigsunan and the entire family nga nalambigit mga igsuon sa atong pagtunanay sa atong lesson. Now we will go to our lesson study material. Ang atong sintro niining simanaha mga kaigsunan mahitungod sa kaluoy ug hustisya. Naay mga panahon nga ang atoang mga linihukan malimta nato nga kinahanglan mupahamtang og kaluoy sa mga taong angayan nga kaluyan. Bisan ang mga dili angayang kaluyan mga kaigsunan, lakip dinhi sa maong talambagan. Asa gipasukad ang mga prinsipyo, walay lain mga igsoon kundili sa pagkamanggiloyon sa Dios og sa pagka makatarunganon sa Dios mga kaigsunan. He is the God of justice and at the same time a God of mercy. So gaabot din mga kaigsunan while i-implementar na to ang balaod, kinahanglan sab atong ihapin ang kaluoy mga kaigsunan aron atong mareplika ang kinaiya nga iya sa Dios alang kanato nga tanan. Kay kun ang Dios justice Amen. lang tanan, patay na tang tanan karon mga kaigsunan. Ug kun ang Dios mercy ra pud tanan, daghan na pud kaayong dautan karong panahon na mampingki. So, mao ni atong padayonon sa pagtuon karon mga kaigsunan. Atong basahon una sa tanan ang ato ang memory text for the week. Mampingki palihog og basa niini. Salmo 82 versikulo 3 ug 4 nagaingon, labani ang kabos ug ang mga ilo, buhata ang hustisya sa mga sinakit ug sa mga makaluluoy. Tabangan mo ang mga kabos ug ang mga hangol, luwasa sila gikan sa mga kamot sa daotan. Amen. So, kung atong tugkaron pag-ayo kining bersikulo ha mga kaigsunan, usa lang ni ka bersikulo nga gisulat ni David. Diha sa iyahang mga awit, iyaram gining garay-garay mga kaigsunan unya iyang gitukar-tukaran, nahimo niya ning kanta. Pero ang unod sa iyahang kanta mga kaigsunan, sobra pa sa hugot lines karon nga nagdala og kabugaton ug kahangawa sa mga marginalized members of our society. Mga kabos, mga timawa. So, ma-appreciate na to gyud nga kining atong panahon karon ang trend mga kaigsunan is actually giving so much attention niining mga huyang nga mga sakop sa atong katilingban sa mapananglitan. Kining mga kababayenan o ang mga bata. Kining balaod sa bawsi mga kaigsunan is an implementation answer to this call of implementing justice and mercy to the society. Labi na gyud niining mga huyang nga mga sakop sa atong katilingban mga kaigsunan. Pastor James Lee, you have something to say? Yeah, actually, ang atong lesson nga nini nga simana magigsunan, gisulat sa amahan ug anak sa gisulti na Pastor Hesbon. And these two books of the Bible magigsunan nag-depict sa ato ang real life experiences with the Lord. Gani ang sinulat sa anak
it's more on wisdom. It talks about relationship that deals with mercy and justice. Diri po samahan, kang David magkagisunan in Psalms, it's more on emotion. And then, it's more on spiritual experiences na ito magkagisunan. O kani both books, nagsulti magkagisunan into God's vision for society and His concern over this oppressed and then poor ug tanan nga gidawdaog sa atong komunidad. Nga ikaw ako mahimong kabahin sa pagtawag niini. Okay. Daghang kayong salamat. Ma'am Pinky, any additional notes sa atong introduction karon nga simana, Ma'am Pinky? Malipay ta mga kaigsuonan nga ang atong mga nabatian sa unang kaluoy ug hustisya dili lang dahil na nagagikan sa pagbati sa usa ka tawo kundi nga naisulat ka na sa balaang kasulatan. Nagpasantop sa atoa nga ang Dios nakakita gayud sa mga kahimtang, sa mga kabos o sa mga dinaog-daog o gadtong nailalom sa mga pagtamay o kanang mga oppressed bitaw kanang tama didaog-daog nga wala bitaw gid sila kahigayunan nga makabaton og tinuod gyud nga hustisya. Labi pa kung napasanginlan sila sa usa ka sala nga wa nila buhata. So, dinhita mga kaigsuonan sa sugod naman gitaron sa atong pagtuon. Pastor James, limro na kay gusto nga idugang. Ang sa ang opening day magigsunan, nalipay ko sa last part nga it is a call for you and me nga ma-inspire ta ni nga lesson magigsunan to be more proactive kitang tanan. This is a call for us magigsunan nga mahimo tag proactive in helping to the needs of the poor, the oppressed, the forgotten who exist all around us, nga kita magigsunan makahatag og tabang ngadto kanila pastores. Manang pasalamat sa atong lesson karon. This is a reminder for all of us nga mahimo tag proactive magigsunan to minister the needs of those outcasts, of those oppressed nga naa sa palibot nato in even our time today. Okay. So, ang ato nahisgutan gini karon mga kaigsuonan ang pagkahari ni David. Naay sugilanon sa kinabuhi ni David mga kaigsuonan nga nakahimo siya usa sa iyang labing dako nga salaod. And speaking of the injustice nga nahimo ni David mga kaigsuonan, Ma'am Pinky, ang imong ma-recall wala na gilain. Katurag yung iyang pagpangilog og asawa nga si Urias. Si Urias mooy bana nga legitimate ni Bathsheba. Nakita ni David nga ang iyang asawa nga si Bathsheba gwapa. Minyo tuod pero mayong pagkaatiman. Bago-bagong kasal. Possibly. Di pa bunog. Okay. Pero ang nakita na to diri mga kaigsuonan, nag-interest si David ni adtong tungura. And he went into courses of action mga kaigsuonan nga makita nimo gipatungan niya ang sala sa pagpangibog og another nga sala sa pagpanapaw unya ang sala sa pagpanapaw aron pag yun mga tabunan niya ang iyang sala iya pag yung gidungagan og lain nga sala sa pag-conspire against a person who is innocent and eventually namatay gyud si Urias mga kaigsuonan kay iyang gipaon didto sa labing baga nga duot sa gubat sa iyang kasundaluhan. So makita na to nga medyo nilampo si David ining tungura pero dinhi mga igsuon gibadlong siya sa Dios. Ug ang gigamit sa Dios nga mobadlong sa iya si manalagna Nathan. And wonder of all wonders mga kaigsuonan. Dili nimo usahay kini mong response ni David sa pagbadlong ni Nathan sa iya. Gitagaan siya ni Nathan og pasumbingay nga naa kunoy usa ka dato unya nay isa ka pobre unya ni bisita ang dato gibisitahan unya ang iyahang ipakaon para sa iyang mga bisita di siya ganahan mo pakaon siyang kaugalingong mga sa iyang kaugalingong mga binuhi. So gikuha niya tong muna-munang mananap nga binuhi sa iyang sakop nga kabos mga kaigsuonan nga sulugoon. Kanding sa iyang silingan. Muna-muna. So iyang ihaw gipakaon. Unya nangutan na ang manalagna sa iya unsa may himuon ni ining tawhana Senyor Hari. Niingon si David mga kaigsuonan. Speaking of his own personal verdict, ingon siya angayang patyon kanang tawhana.
Nya kay tubag ni Nathan sa nga Eh, ikaw ka na maong haria. Yeah. So, makita na to diri mga kaigsunan nga katong pasumbingay ni Propeta Nathan, nagpunting to ni David. Pero si David, mga kaigsunan, possibly wa na siya kalibutan nga sa iya dito nagpunting or nagpabaliwala lang siya, nagpapatay mali siya. Or possibly, maugid to ang nasi ang kasing-kasing mga kaigsunan when it comes to implementation of justice. Mauna nga, this is just one of the stories nga makaingon ka, wow, pagkanindot yun. And we will eventually find, diri sa atong leksyon mga igsuon, nga gipanag-ing si David ingon nga tao sa kaugalingon nga kasing-kasing sa Dios. Why? Because he is reflective in every aspect sa pag-implementar sa Dios sa iyahang kaluoy o hustisya sa tibuok kabuhatan mga kaigsunan. And that's David, and that's also the same call kalang nimo og kanako karon. Mampingki. Okay. Kini nga tong tekstong sa gulo nagaingon, may linya diha ng mga kaigsunan nga tabangan mo ang mga kabos ug ang mga hangol. Naglibog ko og kinsa gyud unsa ang implication aning hangol, greediness. Akong mapamalandong pastor ba, sa kahimtang ni David, daghan naman gid siya mga asawa. Iya pag yung gidagino tong usar gid kabuk asawa sa iyang sundalo nga loyal pag yung kaayo. So ingon ko nga anong bahin na hangol kaayo si David. Wala siya konsiderasyon ug unsa ang resulta o konsekwensya sa iyang binuhatan nga hinanali nga kalipay o sa iyang pag-abusar sa iyang gahom ingon nga hari. Mo na nga sa dihang gi punting na siya, sa dihang gi tudlo siya nga ni para propeta Nathan nga ikaw nang tawhana. Mao na nga ingon siya nga diha po ko believe ni David. Kay nga naman mga kaigsuonan, pag ingon ni propeta Nathan nga ikaw ka nang maong tawhana, diretso dayon siya pukpok sa iyang kaugalingong dughan og daingon siya og iyang giangkon ang iyang binuhatan. Ang karon manggod kay bisag masakpan na ebidensya magsige paghihapog balibad nga wa niya himua. Kasuhan na lang. Mo nang makaingon ko nga David was after God's own heart. Yes. Kay he was very repentant of what he did. Actually, in Psalms 51, it is written by him, ni David Magaigsunan, nga it is a song of repentance ba? He said, create in me a clean heart of God, and He renew the right spirit within me. Cast me not away from your presence, O Lord, and take not the Holy Spirit in me. Renew unto me the joy of my salvation, because it was lost. The joy of salvation was lost. Manang, sakto tingin niyo, ma'am, nga David is God's konba, kanbitan, dulod sa kasing-kasing sa Ginoo. After that fall, na-fall mag-isa ito mag-igsunan. Gani, according to the study nga, ang iyang bukog nagakurog matag adlog magabi because of that sin. Manang he wrote Psalms 51 that is pleading God to renew the right spirit within him. He know his injustice before. Pastor, Yeah, ang that's it. akong ma-imagine manggod, ang usan niya kasayop nga move sa pagpakuha itong ni Bathsheba, nahimo siyang manipulative. Iyang gimaniho nga ang iyang bana papaulion kay aron padulgon sa iyang asawa, kay aron matabunan ang iyang sala. Yeah. Pero it turned out, wa man siya modulog. it turned out nga niingon gani iyang bana nga makaako-kako pagdulog sa kong asawa nga Gira kumuha ka man. kauban dito to sa panggubatan. And one thing, Pastor Hes, gibasa na akong Bible, no? Si Uriah pag nagdawat sa iyang death sentence. Siya Sabi lang, nagbitbit sa sulat. Siya nagbitbit nga ihatag silang commander. But that message is for him to be killed. Wow, kana ko it's a death sentence nga dawat gyud ni Urias. Grabe gid ang sala ni David that time. So, But you know, pastor. but sa lain nga perspective, Pastor Hes, we're talking about injustice here. Si David naghapon magkagisunan. Iyang gisulat ang Psalm 73. Ang Psalm 73, Ma'am Pinky, is very interesting tungod kay he started with isa nga God is a good God of Israel. Remember the first text yun, verse 1. Pero na isa sa verse 3, pero ako hapit ko ni backslide. Ingon si David, hapit ko nadalinas. Daw na diskuryo ko, nagtanaw sa kadato sa mga dautan. Mga dato nga nagbiyay gani sa mga kabos. Mga dato nga dautan nga human way mga sakit. Isa kan kita hinuon nga nagtinarong tas pagpangalagad.
Daghang Natay pagsulay. mga balatian, natay daghang pagsulay. Kanino mga tao ngayon ba, asa man Ginoo? Nagbugal-bugal pa si Ginoo. Magaingon nga, wow. Is there a call of justice for these people? Marag ningon si David, hapit ko na backslide. Sa lain nga term in verse 3. Nga hapit ko na dalinas. Nagtanaw ni ining mga hambugiro kayo nga mga dautan. Pero nga naman nakadawat. po'y tambag. Pero, Namay tambag, pero Pastor. nagiginahan ko sa verse 17. Nin siya hangtod nga nisulod ko sa sanktuaryo sa Ginoo, nakit-an ako ang ilahang kahimtang. Gini ang Ginoo gyud mo pahamtang gyud og silot ngadto kanila Yeah, because that's God it. is A God of justice. A God of justice. So, Okay, then- sunan bisag sa atong panahon karon, we might feel the same as David did, no? Yung mga nga stila nga lagad ta, nagbalatian minunta kaning mga daot-daotan, mga tulisan, why noon. Pero the Lord will just give the end. May teksto na Dili gingon, ta. Pastor, Sige, nga, dili ta ang ngayan masina sa mga pag-usuwag sa mga dato. Correct. Kay naa may ilang panahon nga moabot ra pod sa ila. Moingon ta karon wa sila balatian, pag abot sa balatian dinagko ko na. Correct. Oh, so marag ingon ta nga ang kinabuhi patas-patas lang yun. Wala gigingon ang Ginoo nga. O kining mga pobre nga kuan makaluluoy o di ko ni sakiton. O. Tanan ta Correct. we From- receive the same kanang gitawag og equality ba. Correct. Tanan nakadawat sa ulan o sa init. So maora na pastor ako. Ang punto gidiha mga kaigsuonan sa giingon ni Mang Pinky, no, naagyoy hustisya. Kung dinhi sa yuta nga atong gipuy-an mga kaigsuonan, di nimo matilawan ang hustisya dinhi. Kana posible kay gimaniobra na sa mga naggunit sa hustisya nga igsuon. But speaking of God's justice, maura gini ang bugtong hustisya mga kaigsuonan nga makaingon ka patas gyud. Wala man ning bersikuluhan nagkanayon nga ang mga dato sakiton gyud sa Ginoo sa Correct. ulahi kay nabiya po'y mga kwartahan mampingking nga iya sa Ginoo. Correct. Gani ang Ginoo gyud pod ang tinubdan sa ilang pagkadato mga kaigsuonan kay kabubuton man ni sa Ginoo nga maharuhay ang iyang mga katawhan. Nya dili po na buti pasabot nga kining mga pobre dinhi nga tao dili na iya sa Ginoo or kana ra siya moy iya sa Ginoo kay mga luoy na. Daghan po mga pobre mga kaigsuonan nga layo ra po kay tinuod ang ilang pagpangalagad sa Dios ug ang ilang pag-ila. Kung kinsa siya mo na ang musamot pag sila kautot. But there is in the end mga kaigsuonan utlanan alang niining tanan nga sa tanaw sa tao walay kaangayan o walay hustisya mga igsoon. Kaya nga naman, ang Dios mo implementar gyud sa hustong hustisya alang sa tanang katawhan. Gani, usa sa atong mga part sa lesson diri mga igsoon, mao gini gihatag nga sumbanan sa Dios aron ang tanang mga tao nga nakamatikod sa tanang gakapanghitabo karon sa kalibutan mga kaigsuonan makabaton og paglaom. Naagyoy paglaom ang Pinky. Do not despair kung sa imong sa pananglit sa imong hunahuna ikaw gi-oppress ka or ang imong silingan grabe ka Madaog-daogon. madaog-daogon kay sa imuha. Nya ikaw wala gid kay mahimo ayaw ka bala ka ana kay didto sa tumoy sa dula og sa dagan mga kaigsuonan. Naagyoy hustisya nga ipahamtang ang Dios. Ako nakita pastor That's nga right. kung pananglitan kita ang naigo ni ana nga didaog-daog ka. Sa akong tan-aw makakabot lang ta makadawat tag hustisya at the end of the road, no? Kung kita ana agit sa pagbarog sa insakto. Dili ta mobiya sa Ginoo. Kay kung mobiya sabta sa Ginoo kay nakadawat ako karon og tanang mga pagdaog-daog og pagmaltatar na dili pug kakadawat anang Oo. hustisya nga ang Ginoo ra gyud ang mohatag. Mao Ang na. tinuod gyud nga hustisya. So nahitabo man mga kaigsuonan nga daghan sa atong mga kaigsuonan karon. Magtotoo man og dili nga naa gyud kibali sila pagserbisyo og alang naa sa mga presohan nga maingon sila nga wa man gyud ko kay labot ani pero napildi lang gyud ko sa kaso kay gibayran nilang abogado. Daghan kaong nabatian nga Correct. ingon ani. Correct. Kay sa mga abogado sa duwa sa katarungan ang tinuod nga hitabo himuon ang bakak ug ang bakak himuong tinuod. So kanang mga abogado Ginoo na magpaigo ana Correct. kay na may mga abogadong maayo. Yes. Kana nga mga sentiment na Ma'am Pinky, ang tubaga na nagit sa chapter 82 sa Psalms, no? Because Psalms 8 chapter 82 naga-picture ba sa heavenly court scene where God really hates unjust rulers and even those who judge unfairly mo niyang sa kwan. Kay in the time of David, ang leaders mo bribe man sakto ning mo
they have money to bribe people, parang ang decision would really in favor to them, no? Pero we will not lose hope ang gaisunan, ingon Pastor Hes. Di kita mo paglaom gaisunan kay in the end dito sa katapusan magaisunan. We may suffer today, but in the end nagyud tay paglaom gikan karon magaisunan tay paglaom nga ikaw nga gibibiyay, ikaw nga way sala gibutang-butangan lang nay huwis nga nagatanaw kanimo even in our time today. Nevertheless, Pastor, ato mo balik ta sa kaagi ni Haring David. Ato natun-an ang iyang pagkamahinulsulon sa iyang pagbalik sa Ginoo. Sa diha nga gihatagan siya kaluoy sa Ginoo, wala nagpasabot nga ang konsekwensya sa iyang sala mapapa. Diha gihapon ang konsekwensya sa iyang sala, upat sa iyang anak na matay. Sa ato pa, kung gipasaylog gid siya sa Ginoo, muingon na atong una-una, adi unta mga matay tong akong anak, tong person niya, sa pa si Absalom. Naagyod ang gitawag og sakto nga hostisya, nga gipasaylo ta sa Ginoo, pero ang resulta sa sala, naagyod gihapon. Unsaon man nato pag-explicar sa mga kigsuonan? Yeah, mao na. Di na siya kailangan i-explain actually, Ma'am Pinky, kay naman? gitubag na nimo nga hustisya gyud ang ilahang dawaton. Para good ana, Pastor, dugang ko ha. Para ang mga taong sobra kahinginom og mga alak nga makadaot o ginabako. Sa dihang nakaamgo sila nga makadaot di ay sa ilang panglawas, na-treated sila. Pero niundang, pero ang resulta nga cancer dili na gid na siya ma-reverse. Oo, kanaan na gud sa iya. Sumurag akong pagsabot ingon ana nga ang Ginoo mohatag og justice sa imuha, but the consequence of our wrongdoing is still there until we Actually, kanang tubaga, Ma'am Pinky, hustisya gihapon na kay ug nag-abusar kasi mong lawas niya, di ka magdaot, wa man punay hustisya. Kung mo resulta ang imong mga binuhatan mga kaigsuonan mo na tinuod nga hustisya. So, ato lang ginang tema na, no? Ay, mo kalimutan na, Pero, we are speaking of justice karon. For one line, in connection with that, kung ikaw may gi-oppress, o kung ikaw man ka nang-oppress, ikaw may nagdaog ba, dili pang ulahin tanan, ingon sa itong lesson. Whether you are in that way, magaisunan, change. Magbago ta. No? Like David did, no? Magbago ta. Kay ingon din sa itong lesson nga, we need to change. Bisag ikaw nag-oppress, o ikaw may na-oppress, o ikaw may oppressor, Ma'am Pinky, we still have, the salvation is still open. Oh, yeah. Uban sa dapat sa Ginoo, usbo na ito magagisunan, ang mahimutag panalangin sa uban. kung di pa masirahan ang kaluwasan. Okay, naglami gid atong diskusyon mga kaigsuonan. Niabot atas tong atong ang bahin sa atong pagtuon. We will take a break. Ayaw mughawa din ha, mubalik dayon ang takna sa pagtuon. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga higala. Daghang kayong salamat sa inyong pagpabilin din ha sa inyong mga TV o radio sets. Atong padayonon mga kaigsuonan ng atong nag-anam kainit nga diskusyon mahitungod ni ining hustisya o kaluoy. Dinhita karon mga kaigsuonan sa pagkapangulo. Kumusta man ang imong pagdumala ingon nga pangulo sa imong iglesia, sa imong ang katilingban, sa imong pamilya ug bisan pa sa mga katawhan nga nagtan-aw kanimo ingon nga ilang pangulo. Imo bang giimplementar ang hustisya o ang kaluoy ngadto kanila? Dinhi mga kaigsunan atong pagatukion karon. Giingon dinhi sa Salmo 101 versikulo 6. Nagkanayon dinhi ang akong mga mata kanunay nga nagatan-aw sa matinud-anon diha sa yuta. Og sila magapuyo uban kanako. Ingon nga ang usa kansang paglakaw walay ikasaway, siya ang akong pagapilion nga magaalagad ug magadumala alang kanako. So taas og istandarte mga kaigsuonan ang Dios kung kinsa ang iyang gusto nga mulingkod ingon nga pangulo.
So nakita nato din hino sa line-up sa mga leaders sa Jerusalem. It all first began with Saul and then David, and it was followed by Solomon and the rest of all the leaders, mga kaigsuonan. Matandi nimo ang prosperity og ang kagubot og ang kahusay sa nasod dipindi, mga kaigsuonan, kung kinsa ang nagdala nga pangulo. Usahay kita din sa Pilipinas moingon ta nga pagkalami gid unta sa nasod nga gitawag og monarkial nga usaray magbuot, walay daghang cabinet members nga moapil og lalis og discuss. Kaya ang implementation sa mga monarchial governments, mga kaigsuonan, unsay iingon sa hari o sa pinakalabaw, tuma na, di na kailangan og emergency powers, mga kaigsuonan. Kay dinhi sa atos Pilipinas, daghang kaayong gaapil-apil nga mga pamulong, and this also actually speaks of freedom ug sovereignty sa katawhan, mga kaigsuonan, pero naay advantage, naapoy disbintaha. Speaking of the countries nga ang ilahang pangulo hari maoray matuman, mga kaigsuonan, ang uban niini mga nasura progressive kayo pag ingon sa hari nga atong himuon ni nga highway, gabi na to trabahoon ano wala mabalda nga traffic, automatic mampingki human. Pero magdepende usab sa hari, kay kung ang hari tyrant, ang hari madaog-daogon, luoy pug kaya ng nasura nga nalambigit, mga kaigsuonan. So leadership is a key factor in any prosperity of a particular group, organization, or a nation, or even a family. So unsa man ang kalidad sa usa ka pangulo nga gikinahanglan, sibo diha sa kinaiya nga iya sa Dios. Pastor James Lee. Actually, justice and mercy are essential for leaders, Pastor Hes. Gikinahanglan gyud ni magigsunan. Ang tubag niya na, according to our lesson, is found in the chapter of Psalms 101. Diha sa kapitulo 101 magigsunan, gisulat ni David ni, and then we can get lessons on how to lead. No? Gani ingon siya diri, we have to behave wisely in God's perfect way. And then he started with singing praises to him. Kana bitang malipayon ka nga mo as a leader. Kay hilig mo guni siya, kay Harpist. Harpist siya, and then Musician. he's a songwriter. So he starts in Psalms 101 with praises to God, and then behave wisely in the perfect ways of God. Mo na ingon niya magigsunan. Gani ingon diri sa atong lesson na gusto gyud ako basahon magigsunan kay this is very important. The starting point for David is honoring God. So sa mga pangulo, we have to honor God. First, mercy and justice, that is found in Psalms 101 verse 1, which became the foundation for everything David. For David. And then that is to uphold his leadership. And then to do this, he must resist the temptations toward wrongdoings, corruption, dishonesty, of all which are particular traps for those in position of power and leadership. It starts with honoring God. Pastor Hayas and Ma'am Pinky, parang ako, it boils down to this idea ba nga, when we lead the group, when we lead the country or whatever organization is that, we have to start, according to David, with honoring God. I-honor ginato ang Ginoo. We have to sing praises and to behave wisely in the perfect ways of God. In addition to that, Pastor, Sige. while you were talking about the good attributes of a leader, nakapamalandong ko mga kaigsuonan nga may labot ang kasinatian o background ni David sa dihang bata pa siya. Ang iyang trabaho mainly was a shepherd boy. Ang trabaho sa shepherd boy mao nga manalipod siya sa iyang mga karnero gikan sa mga lobo ug uban pa nga mga predators. So sa iyang pagka-inosente, diha na niya daan na develop ang pagpanalipod sa mga daog-daugonon. Kaya kanang mga karnero gud usahay kung masaag na sila, sugot ra man na sila di po nito na didto ra po na sila. Wala ba sila kaugalingon nga pamaagi nga makalingkawa sila kung magapo sila. So tabanganan gud sila.
So sa akong pag-analyze, ang kang David mismo nga kahimtang nganong gipili siya sa Ginoo. Tungod kay diha na niya ang gitawag og kaluoy o paghatag og justisya ngadto sa iyang mga binuhi nga ma-apply niya sa mga tao. Amen. So may labot na pastor nga sa iyang pagkabatan-on diha na niya ang kahadlok sa Ginoo. Kay katulang sana nag-away sila ni Gulayat. Ang iyang giingon, ako maana kanimo sa ngalan sa Ginoo. Oh. Pero si Gulayat, ikaw kagamay ra nimo pwede ra nako og irokon sa atong giingon ni Gulayat. Pero si David, I come to you in the name of God. Correct. So makita nato nga ang mga maayong leaders sa gagmay pagid sila tudluan na gid sila nga naagyoy pagdevelop sa kahadlok sa Ginoo og pagigugma para nga ma-aplikar na nila ma-leader na sila. And one thing, Pastor Yes and Ma'am Pinky, sa atong lesson, naibala ni David ba ang fall ni Saul? Nakaibalo po si David sa mga associates ni Saul, mga bata-bata ba, nagpalibot kaniya ba? Gani, when he was crowned as king, according to verses 5, 7, and 8, he surrounded himself with upright people and rejected the proud and those who defame, defraud, lie, and do any act of iniquity. Mas lami in leadership, kana nabito kay mga backup nga mga tarong Godly counselors. magigsunan. Mamili gid ta og mga kay si Saul is it in the opposite way around. Ang yang mga magtatambag dili mga maayo, and that resulted to his fall. And then si David magigsunan when he was crowned as king, yang gihimo gyud gipadaplin to niya mga dili tarong, and then he selected a godly counsel nga magiguban sa iyahang pagpangulo. Amen. Amen. So it's very important. Tanaw na to ang background mga kaigsunan no sa pagtugot gyud sa Dios sa mga Israelitas nga mag-elect sila og hari. Gani dili ang mga tao ang ga-elect og hari, ang Dios gyud ang kapili. Siya gyud dumili kung pananglit na kandidato ngayon siya wala pumahimot niya na. Unya gigamit niya ang iyang manalagna sa pagdihog niining usa ka pinili. Pero pahimangno sa Dios sa mga katawhan sa ilahang long-term clamor nga mahimo sila sa ubang mga nasod nga naa sila'y monarch. Kay mo gilang gusto nga naibog sila nga naman sila mga leader dapat kita po dinhi. So ningon ng Dios, all right, pagbigyan ko na lang kayo. Pero despite this, you will have to face the consequences of being a nation with one leader, one monarch. Ang inyong himuon ana, inyo siyang alagaran, inyo siyang tagaan sa tanan niya mga panginhanglanon, kamo mahimong mga sulugoon. Pero despite that, the people said, never mind, bahala nagmao ni mga consequences basta na alaming leaders. Unya, kalambigitan gidayon diri mga kaigsunan no, na apil na dayon dinhi associated with it is the wrong concept of people. Labi na gyud katong mga hangol sa gahom. Amingon kini kay mauna na anatay main leader, bagdikit-dikit ko dinhi. Correct. Kay aron ako himuon niyang assistant, himuon baka ko niya karon tagaan ko niyang posisyon diha sa gingharian. And so is the small and humble beginnings of the road towards corruption, mga kaigsuonan. Kay mosugotag sa dili, kining pagkapangulo, dako kaayo ni og tentasyon nga ang tanang privileges na sa imo, Ma'am Pinky. Speak of any agency, diha ba sa gobyerno, diha ba ka sa private agency, labi nagmahimo kang CEO or mahimo kang supervisor, or even in our work, the privileges follow when you are climbing the leadership ladder, mga kaigsunan. So, naay tendency nga malimot ka sa mga prinsipyo nga imong gikuptan pagsugod nimo pagkapangulo, and kining pagtan-aw sa pagtimbang sa kaangayan, hustisya o kaluoy, mga kaigsunan, posible ni nga malimtan. So it is essential nga nakita nato dinhi karon nga ang usa ka hari, ang usa ka pangulo, ibutang gyud siyang kasing-kasing ang mga prinsipyo nga iya sa Dios. So mawala dinhi ang kurakot, mawala dinhi ang mga tapulan nga mga trabahante. If you are a true leader, you will take care of all these little issues around your constituents, mga kaigsuonan. So, bantayan gyud nga walay lain nga mga magpanamastamas. Bersikulo 3, diha sa same
Psalms, mga kaigsunan, nag-ingon din I will not look with approval on anything that is vile. Correct. Sa ato pa di gyud mahimuot ang Dios, mga kaigsunan, sa bisan unsa nga kalihukan, labi na gyud niining pangdaog-daog sa mga gagmay ug huyang nga mga sakop within our society. Parenthood is another leadership. Usahay ang mga parents, mga kaigsunan, mahimo pa hinuon ni silang galamiton sa favoritism. So, kining favoritism is a form of injustice in the family, mga kaigsunan. So, ang ngayon bantayan. Labi nagdaghan na atong anak. So, lisod kayo timbang-timbangon, mga kaigsunan. That's the challenge of leadership, mga kaigsunan. Ma'am Pinky. I believe nga sa kaning parenting ba? O, kay issue biya ni nga, usahay ang mga bata mahibulong tanga, ngano ingon anak sila because how they were raised up and treated in the family. So, labi na kung sa puloy-anan na ay practice of favoritism, labi pa kung ang amahan na ay second wife niya, na ay mga children, unya namatay tong inahan sa primerong mga bata. So, ang mga adopted children, usahay mo dominar ang ikaduhang asawa. So, ma-oppressed ang mga anak sa primerong asawa. So, kanang mga bahay na pastor, makaingon ko nga, luoy gyud kaayo ang mga anak sa unang asawa. Kaya naamang gyud gitawag og mas mapalabi-labi ang kining presente. So, diha pa lang daan, dili gyud maayo unta nga maghatag ta og maltreatment sa uban nga kada bang nakabsan sa kapalaran ba nga wanay inahan, ilo sila unya sa society mga kabos ana. So kinahanglan gid unta nga diha sa puloy-anan nga atong gigikanan makita gid ang gugma ug ang pag-angay-angay. Yeah, hinuon sa lain nga bahin, Ma'am Pinky, naapoy mga tao, pero talagsaon ra ni sila kaayo nga nagtan-aw gyud sa kaangayan ug hustisya ni adtong mga ginapang daog-daog. Talagsa ra kay nang ikaduhang asawa nga mas ipalabon niya ang anak sa unang asawa. Talagsa ra kay na. Pero naan ni siya nga mga instances mga kaigsunan. Tungod kay nakasulod siyang kasing-kasing kini mga prinsipyo din sa Biblia sa justice and fairness, mga kaigsunan. So, inguna na lang kasayon, mga kaigsunan, no? Medyo lisod siya nga himuon, pero kung imong imbitaron ang Dios diya sa imong kasing-kasing, everything can be possible. Ug dinhita sa sunod nga punto sa atong lesson, mga igsoon, kung kitang mga tao mapakya sa atong pagpahamtang og kaluoy og kaangayan sa atong isigatawo, mga kaigsuonan, naatay panigingnan nga dili gyud masipyat ni ining tanan. Wa gyud ni siya pakyas, mga kaigsuonan. And we are referring to our merciful God. Ang Dios, usa ka Dios sa kaluoy. Although naay daghang mga instances diri sa scriptures, mga kaigsuonan, nga gipaila siya ingon nga Dios sa kapungot, Dios hostisya. But most of the times, mga kaigsuonan, He is being described as a merciful God. Kanang iyang giingon diya sa Biblia, mga kaigsuonan, nga loving kindness. Kung imong binisayon, mga kaigsuonan, wa na sama nga maka describe niya na. Gitawag na to nig mahigugmaong kalulot sa Dios. So taas kayo niyang pailob plus ang iyahang kaluoy, mga kaigsuonan. Dali kayo siyang malukmay sa tanan nga kahimtang nga atong gipasan o giantos nining kalibutan ng mga kaigsuonan. Wado na to na sa itong mga unahuna nga ang Dios mahimuot magtanaw nga kita nagdawat sa konsekwensya sa atong sala. Pero sa kapait o sa kasubo sa kasing-kasing, iya usahay ning tugutan, mga kaigsuonan, nga maliksyon ta sa atong hiwi nga mga binuhatan. But all the while, He is ever merciful, mga igsoon. Atong ihatag ni Pastor James Lee ang dugang nga punto niya. Alam sa itong mga Sabbath School teachers, kaning bitang mga chapters nga gihatag sa atong lesson karon, mas lamig yun nga i-review na ito mag-igsunan because sa gisulti ni Pastor Hesbon that we have a merciful God, and being merciful, He's described in Psalms 146. Basahon gina ito mag-igsunan, the whole chapter. Gin sa itong lesson from 6 to 9, mo ni ang description of a merciful God, Pastor Hes. Okay. He keeps truth forever, no? Nadia. And then He executes justice for the oppressed. He gives food to the hungry. Being a merciful God, He gives freedom to the prisoners. He opens eyes
of the blind. He raises those who are bowed down. He loves the righteous. He watches over the strangers. And he relieves the fatherless and widow. And he turns upside down the way of the wicked. This is actually justice and mercy. No? Kani ba? Kani sa Psalms 146. Basahan na ito mga magtutundo ha. And then we have prayerfully, basahan na ito nga chapter. And we will know a merciful God. Nga describe ni nga chapter. Nga ka naging lindot kayo nga description magkaigsunan sa akong gisulti ganiha. So malipay ta Ma'am Pinky to have a God, to have a merciful God nga nasa tong kinabuhi. Pastor, kanang doon na ba'y limitasyon or doon na ba'y limit ang kaluoy o hustisya sa Ginoo? Kay, naibalo man ta, when Jesus was here on earth, He did all these things to prove that He is really a merciful God. Pero mahangtod ba ni siya? Hangtod sa iyang pagbalik o hangtod sa bagong langit? Actually, mga kaigsuunan, wala tay question whether God is merciful now, in the past, and even in forever. The answer is an affirmative yes, mga kaigsuunan. Dili gyud na mausab ang Dios. Walay limit ng iyahang kaluoy, mga kaigsuunan. Gani, bisan ka ng impierno, diin didto sang lagon og sunugon ang tanang dautan, is His merciful way of implementing His love to the people who do not want to be saved. Na may mga tao nga dautan, ganahan lang gid mo sunod sa pagkarebelyoso sa yawa. Kung niya ang luwason, mga kaigsunan, dili na malipay sa langit. Okay, bisan si Lucifer, mga kaigsunan, to begin with, wa man siya bikil. Maayo man kayong iyang kasing-kasing timos man, pero sa diha nga na-develop ang iyahang pagduha-duha sa Dios ug ang iyang pagrebilde, mga kaigsunan, wa na siya kalipay. Bisan mismo ang iyahang pagkalagpot from heaven down to where He desired to be. Nagkataon lang, mga kaigsuunan, nga nagmadaogon siya diri sa yuta. Muna dinhi nagid siya ni pundo. Kadto lang iyang pagkalagpot gikan sa langit, mga kaigsuunan, is very merciful of God. Kaya nga no, kung magpabilin siya dito, magpuyo siya sa dapit nga wa siya kalipay. And so the point here is kining pagkamanggiloyon sa Dios is forever. Dili gyud nimo lubad, mga kaigsunan. Just try to imagine the heart of a parent to every repentant and dili lang ning repentant, kining seryoso nga bata nga naa sa ato, mga kaigsunan. Kini bitong ginagmay nga yango sa imong anak, bisag unsa iyang pangayoon, ikaw nga ginikanan, mahumok man gyud imong kasing-kasing. Labi na gyud maingon nga pang, gutom kay ko pang, mayon tatog makatilaw na pugkuog adto ta sa Jollibee pang nga para sa bata. Ikaw bisag wa kay kwarta, mangita gid kag kwarta kay taud-taud na pug kang wa ka pagkaon sa mga anak. Unya naa gyud nay soft spot, mga kaigsunan. Kita nga tawhanon nga mga binuhat ang atong kasing-kasing, mga kaigsuonan, malukmay. Ang Dios, mga igsuon, is never operating the way we operate with our thinking, mga kaigsuonan. Kitang tao, dali kayo tang maitok. Pero ang Masuko. Dios, mga kaigsuonan, dali kita masuko, natay limit, o truha gani na ron, di ba? Piti yung ka sa ako. Pero alang sa Dios, mga kaigsuonan. Ato ra nang mga unahuna nga atong ipanag-ing ang tawhanong kinaiya sa iyaha nga moingon ta nga akan ng Ginoo, sige inyuhan ng pirmihon ninyo nagbalda, di ba? Ting kagol mo ana tanan. But throughout his lifetime, mga kaigsuonan, ato naman ning gibalik-balik og illustrate, gisampungan ang iyang mata, gisumbag sa gilaparo, giingnan siya tagnaa daw kay Ginoo magkakakinsa tong naglaparo sa imo. But he withstood that. He was merciful kay ang Dios, mga kaigsuonan, gusto nga magpakita ni pagniinan alang kanatong tanan. Ma'am Pinky, any other reaction? Ako bang gihanduraw ba nga ang pagkamaluluyon sa Ginoo dili gid mabuwag ng hustisya. Kay nga naman sa diha ka mga sulti nimong mga ilustrasyon nga katong gisakit ang Ginoo, pagbalik niya sumala sa balang kasulatan ang kadtong nagsakit ganiya, naglansang, nagluwa, nagdughang sa dughan. Hatagan man to sila Special resurrection. Special resurrection nga pakitaong gyud nga ang ilang gipanamastamasan anak gyud sa Dios. So akong nakita ang giingon nimo nga justice diha, pastor, nga kanang impierno sa imo nang nalitok. Gidawat lang sa tao sumala sa iyang kagustuhan o iyang gikalipay sa karon. Ang end of the line ana kay di Impierno manggid siya mosunod sa Ginoo, ang
hustisya nga mao ang kamatayon Yeah. nga impierno, diya sa impierno. That's right. Okay. Sa line point of view, when I talk about a merciful God, na gisulit sa atong lesson, Pastor Hes, Okay. Pinky, nga we would be working with Him in our time today. Ingon din sa atong lesson. Nga we should be working with Him as well. And today, in the person of His children, that refers to us, He visits the poor and needy, and relieving woe and alleviating suffering. In our time today, we have the ADRA. We have the community services sa mga tao na hinahanglan magkaigsunan. In other words, we are the hands and feet of Jesus today, Ma'am Pinky. God's being a merciful God, gipakita na pinagi sa iyang mga anak karon. And that's what we are doing today. The church is doing the hands and feet of Jesus nga ma-extend ang iyahang pagka-merciful God in our lives. And we should be thankful with that. Oh, okay. Now, diri mga kaigsunan sa katapusan nga bahin sa atong lesson, atong tan-awon kining panagkatugbang sa kaluoy o hustisya. Ang amahan, kung pahamtang siya og hustisya sa iyahang anak, mo disiplina gid siya. Correct. Pero ang iyang pagdisiplina sa iyang anak, kung dili gani niya na sagulan og kaluoy, ang anak madisiplina mga kaigsunan pero maribildig yun na siya. So, we have to complete the balance mga kaigsunan. Mauna nga, mao gini ang gihimo nga talamdan o panigingnan sa Dios. Na dinhi sa proverbio mga kaigsunan, ato na lang ning lakbitan pagbasa, Kapitulo 10, versikulo 4, nagkanayon dinhi ang maalamon nga mga tambag sa anak ni Haring David nga si Solomon. Do not be negligent or you will become poor. So, dili giday na basta-basta nga mudato lang ka nga tinapulan. Mao nay justice mga kaigsunan. Correct. Manage your possessions wisely even if you do not have much. Kung maayo ka nga mo tan-aw sa imuhang mga kabutang mga kaigsunan bisan tuod og gamay ra ang naa sa imo, di gyud ka magkalisod. And that's justice gyapon mga kaigsunan. Be a true witness, be honest. That is found in Proverbs chapter 14 verses 5 and 25. Mampingki, tiwasa ka ng verse 14 ngadto sa paubos mga Mampingki. Ayaw pagdaog-dauga ang mga kabos, magmamaluyon ka kanila. Sunod, magmalipayon ka o magkontinto sa bisan unsa nga butang nga ana-ana sa imong kamot. Kay kung dili ta kontinto, pastor, magsigir man tag pangandoy hangtod nga Okay. masuod tag dakong utang. Anya sa bersikulo 16:8, don't benefit yourself by being unfair. Ayaw paboruta ang imong kaugalingon pinagi Pinaagis sa pagpanikas. panika sa uban. okay. O ninduta So, ni nga- yung pinakalas din mga kaigsunan, ang pinakanindot kayo nga atong makita. Versikulo 7:9 sa Kapitulo 30, ayaw talikdi ang Dios, bisan tuod og pobre ka man o dato ka man. Himua siya kanunay nga kabahin sa imong kinabuhi. Og dinhi, mga talambagan lang ni siya mga kaigsunan nga ginagmay lang nga atong na-review karong simanaha. Pero kung atong kahatagan og luna sa atong kasing-kasing mga kaigsunan, makita nimo nga ang Dios magpanalangin. Actually, kani atong lesson karon pag-awhag ni pagpakita sa panigingnan ni David og sa mga panultihon ni Haring Solomon mga kaigsunan og labaw sa tanan sa pinakadako nga pagka-example sa Dios sa iyahang hustisya ug kaluoy. And it is desired nga niining atong pagtuon mga kaigsunan ato ning maaplikar sa atong kinabuhi. Kung kaniadto medyo madaog-daogon kita sa atong mga pamaagi, pangayo na to ang grasya o ang kaluoy sa Ginoo nga magtibhang niining mga gaspang sa atong kasing-kasing mga kaigsunan aron mahimutang mas maayo nga mga saksi alang kaniya. Amen. Atong ihatag ang panapos nga mga pamulong sa atong mga kauban, Pastor James Lee. Actually, sa atong kapanahon ng magkaigsunan, we will do justice and mercy according to God's way. Ma'am Pinky and Pastor Hesbon. And do not forget, magkaigsunan, nga ikaw gako would be the hands and feet of Jesus as we will always show how merciful is God in our lives to those who are in need, labi na gyud sa mga taong nga gidaog-daog, mga pobre magkaigsunan, gi-outcast sa community. Kita nga mga Seventh-day Adventist Church mahimong tagkamot og tinig ni Jesus
ngadto kanila and then we'll to do it in His way, in God's way. Ma'am Pinky, parting words. Practical nga parting words. Kung mahitabo mga kaigsuonan nga ikaw ang maigo sa nagkinahanglan og kaluoy og hustisya. Kung ang usa sa imong membro sa imong pamilya maoy nagdaog-daog, ingon nga ginikanan ato gyung ipakita gyud ang fair judgment. Para gud anang naggipa-eskwela nimo imong anak o nya gisent home, usahay mo laban ta sa tong anak imbis nga mamati ta unsay hinungdan nganong na sent home. Praktikal ni nga sitwasyon, pastor. So kung mo kondon ka sa binuhatan sa imong anak, sama ra nga wa kay gugba ug wa ka naluoy gyud sa iyang kaugmaon kay imo man siyang gilabanan. Whereas kung imo sang gitamang timbang nganong nahitabo ni, nakasiguro ko nga dili ka magmahay sa desisyon gikan sa administrasyon o sa imong pagkaginikanan. Okay, daghang kayong salamat mga kaigsuonan. Niabot tas katapos ang punto sa tupagtuon. Ang Ginoo kanunay magpakig-uban kaninyong tanan hangtod sa sunod nga episode mga igsuon. Ang Ginoo magpanalangin kanato. Mao kini nga mo pagampo. Ato kini pagkatakupan, pinaagi ni halad sa musika uban sa pagampo ni Ma'am Pinky Gulfan. Can I say thanks for the things you have done for me? Things so undeserved, yet you gave to prove your love for me. The voices of a million angels could not express my gratitude. All that I am and ever hope to be, I owe it all to thee. To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the things He has done. With His blood He has saved me. With His power He has raised me. O Diyos na mga gamhanan, ikaw ra gyud ang among dalangpan sa mga butang nga lisod kaayo sundon sa tawhanon nga kahimtang. Ikaw ang among gikinahanglan aron among masabtan unsa kini hustisya ug kaluoy. Tabangi kami nga kami mahimong ehemplo sa pagkinabuhi niini ug sa pagpasidlak sa kamatuoran ngadto sa uban. Amahan, daghang salamat nining pagtuon sa leksyon. Tabangi ang makigsuonan nga magapadayon na ilang kaikag sa pagsusi o sa pagbuhat sumala sa imong kabubuton pinagi sa balang kasulatan kay amo kining gipangayo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. God be the glory for the things He has done. For the things, for the things, for the things He has Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet, welcome to Hope Channel.